Hi guys, na ako'y patan-aw nyo guys. Tanawa yun ning iro guys, no, patong sa e-bike. Tanawa guys. Wagi siya maglihok guys, no. Wapon mo ambak. Butana ning iro, no. Ni kuanan pod wagi siya mo ambak sa e-bike guys. Ganiha gitawon siya dia guys. Tanawa nyo guys. Butana ning iro guys, no. Ngano gipasaka punas tag-iya guys, no. Yagi ng iro gi kuan des babaw. Just atop sa e-bike guys. Tanawa gid ninyo may guys. Kung moambak pa gid ni o dili. Butana ginong iro agyud no, tanawa nyo guys. Naglingkod ra pod, nagtukong. Nawa na ay wa gid mo ambak. Adi ay ni agi guys si tatay. Shout out ko ni ma'am guys ni Ali. Wala gi siya maglihok guys, ang dog. Tanawa nyo guys, wagi siya maglihok guys, no.